Bodega sa mga sinakong harina sa General Milling Corporation nasunog kagabi. Shabu nga gibalabanang mibalor og usad ka bilyon ka pesos nasakmit gikan sa managtiayon. Bago na ang passenger terminal sa Pier 1, 600 milyones pesos ang gasto sa pagpaayo. Kontraktor sa DPWH ang namutol sa kahoy sa Dalan S. Osmeña. Ang pagputol na-recorded sa CCTV camera sa City Hall. Veteranong newscaster nga si Harry Gazer namatay kaganingan kadlaw. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang labing labas ng mga balita. Hatod ka ninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Bus Rapid Transit System kon BRT, gikatakdang sugdan na og trabaho mayo sunod tuig. Kini sumapa sa kalihim sa Department of Transportation and Communication kay aprobahan na sa National Economic Development Authority ang maong proyekto karong buwana. Lakip nga gipebaw ni DOTC Secretary Emilio Abaya ang paglihok sa natanggong expansion project sa Mactan Cebu International Airport ug pagbalin sa Cebu International Port. King Perez, sugin nimi. Si DOTC Secretary Joseph Emilio Abaya nibisita sa Sugbo sa gihimong blessing sa Cebu Port Passenger Terminal 1. Iyang gipahibaw ang mga planong proyekto nga ipatuman sa Sugbo. Lakip ini ang natanggo nga expansion sa Mactan Airport, pagbalhin sa Cebu International Port ug ang ipatuman nga Bus Rapid Transit System sa dakbayan sa Sugbo. Matud ni Abaya, aduna nay proof of concept ang BRT nga gisuwayan dito sa Commonwealth Quezon City sa kauluhan. So it's an encouragement to move to a larger public utility vehicle which will run faster, more efficient, without compromising in safety. Mas paspas man nun nga muadto ka pa doon sa imong trabahoan or sa imong destination. Tinguha nga masugdan ng pagpatuman ini mayo sunod tuig. Gipaabot karon sa DOTC nga maaprubahan karong buwana sa National Economic Development Authority ang maong proyekto. After which, we're on our own and we will then commence the procurement process. Si LTFRB Region 7 Director Ahmed Quizon kansang buhatan usa sa naglingkod sa BRT Technical Working Group nagkanayon nga di dako ang magasto sa pagpalit og right of way alang sa road widening sa maong proyekto. Subay sa gihimong pag-isusi, igo ang kasamtangang kadalanan nga posibleng agian sa BRT. Gawas nga dunay himon nga dakong rerouting tali sa patuman nga Bus Rapid Transit System diri sa syudad sa Sugbo, apektado ang mga jeepney drivers. Sanglit nga posibleng momenos ang mga jeep sa bag-o nga transport system. Tungod kay himo na lang nga feeders ang mga jeep nga nagpasabot na mga jeepney drivers, iko lang ang muhatod sila mga pasahero dito sa mga dapit nga agianan sa Bus Rapid Transit System. Dili kayo dako ang public funds nga i-allocate alang sa pag-widen sa mga daan. Kaya kailangan magdagan rin, wala na may mo dagan sa mapralay. Ay, wala may drive kay huwag ka mong jeep. In fact, I think all of the Cebuanos are really waiting for this. And well, as much as possible, dili ta gusto nga ma-dislocated good ang mga PUJs, no? Laing suliran nga napanglantawan mao ang dobleng plitehan sa mga pasahero. Apan mo regulate ang LTFRB sa plitehan sa mga bus. We will not be amenable na ang operator lang mo'y magbuot o King Perez, News 5. Gisuban karong adlaw ang bag-ong nahuman nga Passenger Terminal 1 sa Puerto sa Sugbo. Ang okasyon gitambungan sa mga kadagkuan sa mga transportation agency sa nasod. Gisugdan ang renovation ini niadtong tuig 2012 og hingpit kinahuman sa unang quarter ning tuiga. Niabot sa 60 milyones ka pesos ang kinatibuk ang gasto sa pagpaayo ning 80 anyos nga passenger terminal. Sa sud sa bagong terminal dunay meditation area, first aid o playground alang sa mga bata. Dungan sa pagpanindot sa maong terminal, 25 pesos na ang terminal fee nini gikan sa 10 pesos kaniadto. It's only the beginning of greater things to come. Sibuk sabsab kagrinang buntag ang bagong El Filibusterismo Road ta Warwick, Barangay Ermita, dakbayan sa Sugbo nga dunay gilap dun nga 10 metros.
ang maong karsada mohilip sa dalang gibutangan karon sa mga namaligya nga naapektahan sa sunog. Matod ni Rakil Arce ang pango sa Prevention, Restoration, Order Beautification and Enhancement Control Team nga 24 oras nga abli ang maong dalan, apat matag alas 6 sa gabi hangtod sa alas 6 sa buntag. Ang katungan ini patindahan alang sa niadtong walay mga stall. Open siya 24 hours, pero sa alas 6 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi, aduna lay gamay kausaban kay mo gitagaan man nato kahigayunan ang mga tao nga naa dinhi nagpuyo nga manginabuhi. So, mo gamay ang daan sa kaninga width karon which is 10, mo gamay ni siya into half, 50% ani para mo occupy ang vendors. 6 p.m. to 6 a.m. After that, after 6 a.m., mo balik siya sa ordinaryo, sa daytime. CCTV mipakita nga ang contractor sa DPWH mao ang namutol sa mga fire trees nga nahimutang sa S. Osmeña o Avenue. Ang mga sakyanan ug backhoe sa WT Construction nakuhaan og video sa mga closed-circuit television camera. Si Mayor Michael Rama makigmeeting sa ad hoc committee nga gitahasan sa pag-imbestigar sa nawalang kahoy. Buot sa mayor nga hingpit nga matino kung ang WT Construction bagyod ang responsable sa pagputol sa mga kahoy. No, they should know. They are agencies. DPWH, Project Manila. So, as far as they're supposed coming to perform, dapat makaibaw din sila. Really support the laws of the peace. I'm just surprised because what I was expecting ang mga kahoy diya sa middle, i-bold, unya, i-transfer, unya, makaibaw na ito, after the pizza, i-transfer. Sa umaabot nga Semana Santa, mag-alayon ang LTFRB o LTO sa pagsiguro nga luwas ang mga pasahero nga gipaabot ng mudagsa o pamauli ngadto sa probinsya. Lakip sa himuon mao ang pag-inspect sa mga bus terminals, pagtanaw kung doon na ba'y prangkisa ang mga bus o roadworthy ba kini nga mudagan sa mga kadalanan. Doon na sa himuon nga roadside inspection o random drug testing. Muhatag sab ang LTFRB og special permit sa out-of-line vehicles din maglakip sa mga jeep nga planong mamasahero sa probinsya. So mga pakyaw lang ni ang purpose sa PUJs nga hatagan nato special permit aron makatabang pod sa mga bus nato og Gipresentar sa nagpaluyo sa Buhing Kalbaryo ngadto kang Mayor Michael Rama ang tipik sa ilang himuon nga pasundayag karong Biyernes Santo. Na-impressed ang mayor sa ilang pasundayag human niya makita ang kalahi ni kunitandi sa mga nanglabay nga pasundayag. Matod sa mayor, maayo ang acting sa mga nagpaluyo sa pasundayag ug nakauyon sab siya sa costume sa mga nagdala sa naglain-laing papel. Kini adtoy pasundayag sa simbahan sa Guadalupe. Ang Buhing Kalbaryo tinuig nga gipaluyuhan sa dakbayan sa Subo. Karong tuiga migahin og tunga sa milyon ka pesos ang konseho sa dakbayan sa Subo. Ang kinatibukan nga gasto mokabat og duol-an 1 ka milyon ka pesos. Nakita ni mo Mayor karon og i-compare mo. Paano kayo ka ng high-tech na sila na high-tech? Mga nindot. Number 2, kanang on their own naman sila karon. We do not even have to think about sa pangita o rector. Magtiayong level 2 drug pusher sa dakbayan sa Lapu-Lapu na sikop sa kapulisan. Kapin sa 1 ka milyon nga kantidad sa shabu na sakmit. Jinky Bargio, sige nimi. Basically, dako ni, but I will refer this to Pinaagi sa text message nga nadawat sa OIC sa Lapu-Lapu City Police Office na tanggong karon sa prisuhan ang magtiayong Reynaldo ug Elvira Mabulis human sa malampusong pagpahigayon og buy-bust operation sa mga sakop sa City Anti-Illegal Task Group kaganihang kadlawon. Usa ka semanang gipanid-an sa mga pulis ang illegal nga negosyo sa magtiayong Mabulis nga dugay nang anaa sa ilang listahan. Nasakmit gikan sa magtiayon kining duha ka mga dagkong pakete sa gituuhang shabu gawas sa lain pang medium-sized pack nga nagkantidad og 1 ka milyon ka pesos. Kini ang labing dako nga drug operation sa kapulisan sa Lapu-Lapu sud sa unang quarter ning tuiga.
will catch for us, because considering the fact the volume of illegal drugs that they can dispose in 1 week, I believe with the evidence that we recovered, they are really a big personalities. Level 2 drug pusher ang magtiayon nga makahalin og 150 gramos matag semana. Giangko ni Elvira ang sala ug miingon nga napugos siya niini kay birthday kuno niya ugma. Bigit ni. Dugay naman eh. Ito pa, lisubo ko sa ulagaw. Ito pa yun lang ito. Nangigan. Sugar na akong sawa. Nag-away mi. Ngapas ko niya. To take appropriate action. Matod sa OIC sa Lapu-Lapu City Police nga ang ilang operasyon subay sa mas hugot pa nila nga anti-drug campaign sa syudad ug aron mas masumpo ang illegal drug activities sa Lapu-Lapu, makigtagbo sila sa mga opisyales sa matag barangay. Instruction, of course, the focus instruction of our Honorable Mayor, Pastor Dasa, intensifying. One, we have about illegal campaign on illegal drugs. Second, about cyber pornography. The second quarter, we will assess and see whether or not our campaign on the first quarter with regards to anti-illegal drugs is effective or not. And if not, we will devise more strategy and a good plan to have an effective approach on our campaign with regards to anti-illegal drugs. Jinky Bargio, News 5.